tanan duha ka apo oh. Nagkuyog sa apuhan la. Ang yuyu, apuhan. Yuyu. Pambali na ka nagon. Asa man kani mga bata oy? Hala, naglaag. Ako sa ramay bunita. Dali. Balik. Balik. Pwede mo balik. Hello, oy. Hindi ato ni practice. Uy. Isa baro. Ay, ano ko? Ano po hindi nga po? Bulaga. Naglakaw na ni. Apuhan og ang mga apo. Luya in taon na oy. Paan ko? Nagsuroy sa kakawan. Luya in taon ninyo mga apo oy. Sige lakaw. Ito sa mga apo eh. Nalakaw ta, puli. Masunod. Luya in taon sa akong mga apo eh. Naglakaw. Taon. Nagsunod sa apuhan. Wow. Kat-kat sila sa bakilid oh. Sus. Natawag. Luya sa mga apo eh. Taon nang akong duha ka mga apo kamao na malakaw diri sa bukid. Kapoy ko no? Ha? Kapoy di ay. Luyo. Dang kaila. Tawag. Taon eh. Ina mama. Tubag taon siya. Mama. Muta, nakon ta. Na. Kat-kat sa bakilid oh. Agabot dire pati lingawa sa duha na mo kapo. Oh. Sus, kapit-kapit, saple Sa pinaunahan. Tapos ka to, saple. Ini ni kubangan og kapyot. Lalo bali na daw. Ay, awan na